hello mga iring banbanon, maing hapon kaninyong tanan o happy birthday ni Inday Iglat. Happy birthday! Happy birthday! Mo ni akong iring banbanon, nagluto in town siya og kuan, no? Naman din, plastic. Ako yung tagtangan na. Special spaghetti. Yes! Nagluto mi spaghetti. Spaghetti. Ang iring kuan, ang irong buang. Ang irong buang nagpahipi diri. Ay! Ang iring gilagi tontuan nagpahipi isa. Ay! Di ba? Oo. Unya pa mi, nami pakal diri ginagmay lang amo-amo ra ni siya. Unya pang tataod ang hudyaka o kuan, no? Ang lafangan. Hala, oy, bongga. Pasosyal. Special delivery, no? Kay aw kuan man. Duty. Sige, abas. Bayabas na, bayabas. Kay natay kuan. May pahiti ang kuan di spaghetti ni Madam. Ay, Mana mong chef, Madam. Italian spaghetti. yes. Dili agad yun. Oh, Master dyan na niya, lagi din siya kung yes. Mga kasi kasulti ni mga sauna, ma'am. Yes! Invite ka sa imo mga Next, subscriber. I invite you my sauna eksena sa Japan. Yeah. Kailangan bongga doon. Magkita na naman tayo. Pag sunod video na ako, irong buwan. Spaghetti, ibote yan. Pagpungag plastic aning para shabu-shabu. Ay, bongga. Mag-celebrate dito sa birthday ni Iglat. Yes. Oo, niya among bisita, among VIP na rin pahipit ang irong buang. Tanawa tayo! Ay! Watch out mo coming for YouTuber yun nato nga bago, no? O, i-promote na akong iyang YouTube channel, Irong Buang. Ay! Hello mga irong banbanon, mag-mold wine ko. Kaya birthday ni Iglat, maghimo ko og mold wine. Same man siya sa kuwan. Mga irong banbanon, same man siya sa... Hinayaan na nato, no? Happy birthday, Chi! Oy! Next year po. Hello mga Iring Banbanon! Thank you for your subscribe my YouTube channel, Iring Banbanon. And please likes and share and comments. And see you for my next video. Bye! Take care and God bless everyone.